Na, sana pagkadaghanan magbulingon ani ay tao mo paglapay. Mga naa balay pagkatapulan lami kay suot pero way lami ilaba. Na, lami ni yuwa sa mo kita naman ko ni ay. Hana magbulingon ani. Ayo berapa kay ito? Tapos lami niya pa ipaligid na ni ay. Manglaba mi kidagan mig labunon. Dili ba kayo sana maligid niya mi ani ba? Wala jud tubol. Ang uri din. Bang. Sanday na si ano? Anak. Ulang niya ti. Sige dali ko. Ala, maabot yun ron ang tirang ba? Kaya maingom to siya manglaba daw siya ron. Dali mo diha kay samok ron ka ito kay sig panira. Abot yun ang tirang ron ba? Na magdali jud tarog lab. Pagumana to di manguli na ta. Manglaba na puta ka ron. Wow. Ay lagway tao si puso da kay lami ka jud ka ayo nga courage plaster dito. Ya ko na ko si nanay tao. Ano sabu? Tabaan magdalaw. Agoy! Paliha, magkakura isa. Mukha, uy! Gusto, uy! Ala, naanog yun eh. Dirig na ba? Maritis sa puna. Lain lang kayo nag-istorya ba sa pastos-pastos sa puna. Hindi mawar. Nalantawa, naabot na. Dali taani. Kaya na. Maritis sa puna. Maritis sa puna siya. Na, impas kita ron, nanabantirang. Uy! Nalaba mo? Ay, matsakan pa kay mga bulingan. Bantay ha, mga sagbot nyo diya ha. What? Iki mo ni... Wala pa day mo? Wala. What? Hindi ha, sagbot nyo ha, sagbot. Sabi ko. Wala pa day ka? Abi mo di ka mga pa? Ay, dapat ani. Kayo day. Masalog sa itong anak. Magani. Kalo na day ka day? Di ba naman kagkuhan sa inyo ha day? Ah, matay mo uyap-uyap yun day. Ay, laba ko ay kay. Dangan kay tulingon. Ay, manolo. Wala pa day, mami, man di wala may pramang na ba? Laba ni ay. Nanapong kuan o. Sus, unsar ra ba ipang istorya? Abi niya ko isa. Wala pa. Ay, pa may dali. Uy, sabot-sabot ko na dito. Go na dito pa. Oh, mata sinin tayo na. Laba lang gani. Laba lang ito. Sige ko. Ito na siyang laba diri. Tawag lang puso ani.